Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, Dios ug tao nga matuod, magbubuhat ko gamahan ni manunubos ko. Magainusol ako kay ako makasasala ako kanimo, dili lamang kay takos ako sa mga kasakit sa impyerno, kundi kay takos man ang higugmaon labi na sa nga tanan. Karon mahadangop ako sa imong kaluoy, maingon ni atong anak nga mausikon og ihalad ko kanimo sa ang akong kasing-kasing nga masulubon. Magainusol ako gikan sa kasing-kasing nga magalawom ako nga imong pasayloon ang mga sala nga kung tanan. Magalawom ako nga dili nimo pag-ayran ang mga luha sa usa ka kasing-kasing nga may nulsulon og paubsanon og nga tugutan ako nimo sa pagtabang sa grasya tungod sa pag-ampo sa imong santos nga uyamot ni Inahan ug Ginoo namo nga si Maria sa Candelaria, kay aron gawas kami sa sala gihapon sa pagaimutan mo ang ihalad namo niining nobena. Hinaot paunta. Oray na mapuanguron ug berhen nga magiluy-an o Inahan na malumo. Matamis nga Maria sa Candelaria, ikaw man ang paghatag mo sa kalibutan ng mga timaan sa imong gugma, makatungha sa dito sa Tenerife. Maingon ka sa adlaw nga masiga sa pag-iwag mo sa kasiga sa kandila sa makangitngitan sa pagkadiwata. Nakita man ang mga guwansig diwatahan ang labing maanindot nga adlaw nga gikaptan mo sa imong kamot nga mahal ako mag-ingon-ingon sa guwansi diwatahan tungod sa akong makasasala. Busa mahadangop ako sa imong kaluoy o bisan dili ako takos sa paghinganlan og anak mo. Magalaw man ako, isipon mo ako og anak. Dawaton mo birhen nga mahal nga akong kasing-kasing, maingon sa madawat sa kasing-kasing sa mga guwansi nga diwatahan. Upagpunggan mo sa kaligut-gut sa Dios, iwagan mo ang akong kalag nga ana sa mga kangitngitan sa sala, sa kasiga, sa grasya, ug usa ka matuod. Tuguti ako sa hangyuon ko nimo niining nobena, ug kay ikaw man ang akong maayong inahan ko, dayan-dayan mo ang akong kasing-kasing sa mga galamhan sa imong kalag, kay aron takos ako makadungog sa tingog sa nga matamis sa imong anak nga Diyos nun, pagkadibusyon mo nga palaran o manika mo nga pinili sa amahan, kay aron dawaton ninyo ang gingarian nga taganan kaninyo kutob sa sinugdan sa kalibutan. Takos ako unta mahiagom muta o tumanaw sa kaanyag sa imong nawong o sa katamisan sa imong kasing-kasing dito ni atong gingarian sa walay kalipayan sa pagdayeg kanimo sa masubsob dinhi niining walog nga sa mga luha sa mga pulong sa angheles. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa ikapat ka adlaw, o malulot nga mahalatag sa mga bahandi nga langit nun, nga tungod sa paghatag mo sa mga tao ni anang mga hatag nga mahal, mahimo mo ang mabugat sa kaayo ang imong larawan, kay aron dili pasanon ang hari lamang, kundi pasanon himon ang mga pobres ug sa mga salapian, kay ang nga tanan imong hataga ni anang hatag nga mayo. Idangat mo ako sa grasya nga
sa pagbutang mo sa imong larawan dinhi sa akong kalag, may gugma unta ako sa paghangol gikan sa buot, masalapian ako sa mga bahandi sa grasya kay aron makagasa ako kanimo sa pagpangadji. Maghimaya karay na inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw nagalaom namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga gihinay Beba, nagapanghupaw kami, nagagulo, nagahila kami, nini mga walog nga luhaan, nanamo mga alampo, ilingi mo kanamo ang imo matag maluluyon, ug matamis ka nimon ini, pakita ka namo ang imong anak nga si Jesus, ang mahal na bunga sa tiyan mo, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis na Birhen Maria. Ikaw ang Birhen nga Diyos nun, o kalipay nga matuod, o Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Dito sa pulo sa Canarias sa imong kaluoy, daghan gayud ang nabuhat sa katingalahan nga tuod, sa wala pa dito'y pagtuo. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa mga guanching palaran ang larawan mo nakita, gisusi nila dayon kung sa Dios ka ba nga gikan, apan nalugda man sila kay buot ka tahoron tuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kay nakita man nila ang imong buhat nga Diyos nun, ang mga hari mangadto sa bantog nilang harianon, nga naghalad kanimo usa ka altar nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Maria Lunlon kaluoy sa taong kamanlaban, ikaw ang inahan maanyag, ug sa dagat ang dalangpan, sa yuta ka mag-uuna nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kinsa ba kaha kanimo nga minatuod, mga muyo nga dugay ba sa pagdangat sa iyang tinuyo, Judith ka manluluwas ug dalangpan nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Kinsa ba kaha ninyo minatahod nangamuyo, madugay ka ba sa madangat sa iyang mga tinuyo, manan kabugason kagayod sa yuta nga pag-iwagon sa adlaw sa katarungan, ang taong kalibutanon ang iyang kahayag ug kasiga nga matuod. O Birhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Hagdan ka man ni Jacob,
sa mga anak ni Adam, nga nakadaog sa yawa. Sa langit nun nga kalanon, ang imong tiyan nga putli, sa Dios higdaanan nga matuod. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa nakadaghan nakita sa Tenerife baybayon, sa mga sugang masiga nga ilang pagatan-awon gikan kanimo kadto kay suga ka man nga tuon. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Sa mga oras nga tanan, dako ang kalipay namo, kay si Maria nga putli, mao ang manlalaban namo, kami man gidad-an niya sa ebanghelyo sa pagtuo. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang kami man Maria ihatod sa himaya nga dayon. O Berhen sa Candelaria, sa dagat masigang bituon. Bulahan ni inahan na putli nga Berhen sa Candelaria, halang doon nga reyna sa kalibutan, hinaot unta nga tabangan sa imong panabang, nga makagagahom nga mga manimba kanimo sa Fiestas Candelaria. Reina Maria Candelaria, igampo mo kami, kay aron kami tako sa mga saan Hesus Kristo. O Diyos o Ginoo, nagahangyo kami kanimo, nga tugutan mo ang among kalag sa imong grasya, kay aron kami makaila sa imong anak, nga gipanamkon sa tiyan nga putli ni Maria, tungod sa mga panungdan sa iyang kasakit o pagkamatay, ihatod kami unta dito sa himaya sa langit, tungod kang Kristo nga Ginoo namo. Amen. Amahan namo manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylo kami sa mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa daotan. Amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maana kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami maksasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi.